Ay, naku. Palaay sa panahon. Asa kasi buskin siya, no? Lagi, laay kayo ba? Asa ka to, no? Maabot lagi ito karon. Ang iya, managparon. Oh, no! Mau gani iya. Ito na kung tagpuan na ibay. Ang makitan. What? Para si buskin siya, no? Silip-silip. Sa? Sit-sit-sit! Gani no, murgi masabdan. Ay, timing! Nani mo dire? Nami dire, gani harami gipatay sa kalaay. Sino na nanay mo ron buskinsin? Kanang malingaw ta ba? Bitaw. Kasi naunaunan mo karon nga makalingaw. Bitaw. Naadyo kinaulaan karon ba nga makalingaw? Usa masad na? Ay, Miss Garden dito. Taguanay ta ba? Nga ang masakpan, sagpaon. Karon nakasagpa ko. Ako'y taya! Ako'y taya! Sige, sige, ikaw taya. Unsa man boss, sugot ta? Sagot na lang, boss. Duwa man tayo lingaw yun. Zuman, sugda na to. Okay, tara na! Karon, makasagpa sad ko. Yeah! Oh no! Hello, Miss Challenge ba? Ipaabot ninyo. Sundan na, dagan na mo kayo magtalikod ako. Paghihap sa siguro 5. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Ano ha? Uy! Abdi ka mga wala sa buwang. Uy, pero okay ra. Kasagpa sa kuron. Sakit ang dadari. Di lagi na. Labom, kita ang dadari. Sakit tapi ang sagpa ha. Hindi lang ko. Kukitaan. Siya orang makitaan ko diri. Di manasin na sa labos pizza sa kong kilid. Iyag sabra di puskinsin ba kay masakpan ta ka diri karon. Ako na mo kay nana ko. Asa ka tinago ang bay? Narat si diri ba? Uy, napni kandahon na ni diri. Di ko makitaan diri. Ni arde ka diri buanga ka. Kita di unaw. Uy, nadi ka dia? Patay mo. Kita. Kinsa ra pagsunod ka. Nagi to diri dapita kay. Kita rin kinabali ang dahon. Patay, nakita anta. Oops! Nadi mo dia, ha? Woohoo! Ayaw kong jim-jim. Bulol de ka, tagagi ka kasagit ron. Nakita eh. Ayaw mo sinjay. Hindi na ko. Ayaw na ya, sakto mo kagipili ka o ba no? Pareho ni mo ugat. Yawa, kita eh. Yawa, nasi buskinsin ito oh. Tubuan ko. At kasana uy. Naara de ka dari buskinsin. Pasag ka ron. Yo bus, kasana po na tugaan naman ko. Tugaan na ya. Dara o. Ya, sige na bugatag ka mo tayo. Hey, kapoy ko pangita sa isa basa ka ito ng tago, bay. Oh, no! Narat gawin. Anay surinder eh. Uy, anay sanilas. Naayang sanilas. Asa ka. Uy, diara. Kita alay ko ni mo. Ang problema, kung saan mo magsagpa, di ba? Kasagka. Ligpit daw. Matay. Saoy, ako sugpa mo sa hindi na ulog na bitaw ko. Tayaw. Mulakaw na ko, kaya makasagpa na ko. Tayaw, ilaw mo na. Puro magagawa sa kong buong tikas tunggan.